Maayong gabi. It's Thursday, August 9 here in Cebu City. Ako si Nico Tubo, and here are the latest news in NewsBits. Gitanaw karon sa kapulisan nga posibleng usa ka drug lord ang utok sa pagpamanhig kang PDEA Central Visayas agent Von Ryan Tecson, human gibutyag sa pulis nga igsoon niini nga nakadawat og pagpanghulga ang biktima. Ani ang dugang detalye sa report ni Johana Bahinting. Niumol og Special Investigation Task Group ang Cebu Provincial Police Office pag-imbestiga sa kamatayon ni Philippine Drug Enforcement Agency Central Visayas Agent Von Ryan Tecson. Mato ni CPPO Director Senior Superintendent Manuel Javier Abrohina, ilang gitun-an karon ang posibilidad nga drug lord ang nagpaluyo sa pagpamanhig kang Tecson. Kini base sa gibutyag sa igsuon ni Tecson kinsa usa ka pulis sa dakbayan sa Karkar nga nakadawat og mga pagpanghulga si Tecson gikan sa usa ka drug lord. Dugang ni Abrohina nga nakig-coordinate na sila sa PDEA pag-ila sa maong suspect. Gibutyag sa direktor nga usa sa ilang giimbestigaran mao ang pribadong tambalanan sa Naga City human makadawat og report ang kapulisan nga adunay samarang tawo nga nagpaalim sa maong tambalanan. Apan matud ni Karkar City Police Chief Gregorio Galsim nga ila nang na-check ang mga tambalanan sa Karkar ug Naga City ug nasuta nga wala kini makadawat og samaran nga pasyente. Kami po ay dumidepende doon sa mga accounts ng mga witnesses doon sa pinangyarihan. And then, yun pong mga sinasabi nila, lahat po ng mga information being gathered by the investigators ng Karkar, yun po ang aming sinusundan. Kaganihang buntag midangop sa National Bureau of Investigation Central Visayas ug ni Gobernador Hilario Davide ang mga ginikanan ni Tecson aron magpatabang sa investigasyon. Si Luz Biminda hangtod karon wala pa makadawat sa ginangatan sa iyang anak. Iyang gihulagway nga buutan si Tecson apan iya nang gilantawan nga mabutang sa kuyaw nga kahimtan ang kinabuhi sa iyang anak tungod sa trabaho niini. Ako kasabot pero daan akong daan na lagi ko nga nang bitaw nga muna yung trabaho. Sige, andam na niya. Sige, andam na kung buloy yung mga trabaho na niya. Anang, pakit. Sige, andam na kung buloy yung nga. Kasi may tabo, kaya muna yung trabaho. Samtang, bisan kung wala na ngayo og hinabang ang magtiayong Tecson, gitun-an karon ni Davide ang paghatag og financial assistance ngadto sa pamilya. Gipusil patay si Tecson sa wala pa mailhing mamumuno kagahapon sulod sa iyang sakyanan sa Barangay Pirelos, Karkar City. Matod sa mga nakasaksi nga nagsakay sa motorsiklo og SUV ang mga gunman. Dihang gipusil sa nagmotorsiklo, nakabalos pa si Tecson. Apan laing gunman nga nagsakay sa SUV ang nipusil sab ni Tecson. Sigon sa kapulisan, naigo sa tiil ang driver ni Tecson ug luwas na ang kahimtang niini. Usa ka team leader si Tecson sa Anti-Narcotics Operation sa PDEA Central Visayas ug siya ang ikaduhang agent sa PDEA nga gipusil patay. Sa niaging buwan, gipusil patay sulod sa iyang sakyanan si PDEA agent Baby Earl Rallos sa may Villalon Drive sa dakbayan sa Sugbo. Johana Bahinting, NewsBits. Siradaan sulod sa unom ka oras ang runway sa Mactan-Cebu International Airport sugod karong Setyembre 1, 2021. Aniya si Elias Bacero alang sa dugang detalye. Siradaan sod sa unom ka oras sugod karong September 1 hangtod sa 21 ang runway sa Mactan-Cebu International Airport alang sa 255 million pesos asphalt overlay project. Matod ni Steve Dikdikan, ang general manager sa MCIAA, nga ilang gipaubsan ang closing time sa pag-ayo sa tugpahanan gikan sa 8 ka oras ngadto sa 1 ka oras sod sa 3 ka semana. Base sa rekomendasyon ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade, magsugod ang pagsira sa runway gikan sa alas 2 sa kadlawon kutob sa alas 8 sa buntag. Dungan ini ang paggamit sa paspas apan dili mahal nga teknolohiya gikan sa ilang upat ka mga kontraktors. Samtang aduna nay pondo nga gitinguha alang sa paghimo og ikaduha nga runway sa tugpahanan. Mokabat sa 2.5 billion pesos nga pondo ang gitagana sa MCIAA alang sa ikaduha nga runway nga gitinguha gikan sa 14.4 billion pesos nga bayad sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation kon GMCAC. Ang ikaduha nga runway may magsilbi nga emergency landing area o himuong pasilidad sa pagpalapad sa flights accommodation sa tugpahanan. Sa mayaging bulan, personal nga ginspeksyon ni Tugade ang runway sa Mactan Airport. Din iyang nakita ang kasamtangang problema sama sa mga bangag nga naghatag og bati nga imahe sa tugpahanan nga nagkinahanglan og dinaliang aksyon. Ang mga problema nga nakita sa runway mogna sa sunod-sunod nga pag-uwan nga nasinati niadtong Hulyo. Elias Bacero, NewsBits. Laing pulis na sabang napusilan patay atol sa gipaygayong bypass operation dito sa Infanta sa lalawigan sa Quezon. Samtang giawhag ni Presidente Rodrigo Duterte ang kapulisan nga dili magduha-duha sa pagpatay kung nadunay musukol sa ilang operasyon. Ano yan dugang detalye sa report ni Cherry Coronel. Usa ka opisyal sa kapulisan ang napusilan patay atol sa bypass operation nga gipahigayon sa pulis og Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA kaganihang buntag dito sa Infanta sa Quezon. Giila ang napatay nga pulis nga si Police Officer 2 Ayan Ray Abituna kinsa na-assign sa Infanta Municipal Police Station. Matod ni Calabarzon Police Spokesperson Superintendent Chita Dilgawiran, dihang namatikdan na ni Abituna nga mga poster buyer ang katransaksyon ni ini dali kining mibunot sa iyang armas o nakigpinusilay sa kapulisan. Dugang ni Gawiran nga nalakip sa drugs watch list si Abituna. Si Abituna ang ikaupat nga pulis nga napatay atol sa bypass sukad ni adtong Mayo ning tuiga. Samtang padayon nga gibarugan ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang marching order sa kapulisan nga dili magduwa-duwa sa pagpatay kun adunay musukol atol sa anti-drugs operations nga maghatag og risgo sa ilang kinabuhi. Dungan niini ang pasalig sa paghatag og proteksyon, legal assistance ug pinansyal nga ayuda sa officer nga mabutang sa peligro. Ang maong saad gibuhian sa presidente atol sa 117th Police Service Anniversary kagahapon. Una nang gipahibalo ni Duterte atol sa iyang zona nga layo pa sa tinuod ang kampanya niini batok sa illegal nga drugas. Gibutyag usab sa hepe sa Philippine National Police nga si Oscar Albayalde nga anaa pa sa 1.6 milyon ka mga drug users ang wala pamitahan sa otoridad. Cherry Coronel, NewsBits. Alang sa latest sa balitang sports, aniya si Sunstar Super Balita Cebu Sports Editor Jun Miguelien. Gipakita sa Batang Gilas ang ilang kahanas sa third quarter aron pukanon ang Bahrain sa score nga 67-52 sa quarterfinal match sa 2018 FIBA Under-18 Asian Championships kaganihang udto sa Stadium 29 sa Nataburi, Thailand. Si Kai Sotto mao'y miluwas ug miduslit ug balik sa kainit sa Gilas sa third quarter. Din iyang gipuga ang napulo niya kapuntos, lakip na ang alley-oops nga hansak aron imbarguhon ug balik ang labaw 41-36 nga mao'y bunga sa 15-2 nga rally nga gilamasan sa threes ni Miguel Oxon. Sayuntang nga nakapusti og 10 puntos nga labaw ang Batang Gilas sa opening quarter apan sakalit lang nausab ang dagan sa diyang wala kini makaskor sulod sa 7 minutos sa second quarter samtang mipabuto ang Bahrain og 21-0 nga rally. Sa kinatibukan si Suto Mittali og 21 puntos, napu ka rebounds, 3 ka assist ug 3 ka blocks sa ikaapat nga kadaugan sa Pilipinas nga automatiko usab nga naghatag kanila og ticket alang sa 2019 FIBA Under-19 Basketball World Cup. Maayo usab nga nakaduwa si AJ Edu og nakapugnit kining 16 puntos, 17 ka rebounds, 3 ka assist, 2 ka steals ug 2 ka blocks. Og mangadlaw Biyernes, ikasangka sa Pilipinas ang mudaog tali sa Australia ug Japan alang sa semifinals round. Ang mga pasa ni Dal Panopio nga nila ni Suto ug Edu sa ilawom nga bahin mo'y naghatag og kalisdanan sa Bahrain og sa katapusang 5 minutos ug 12 segundos nakapusti na og 55-45 nga bintaha ang Gilas. Si Panopio Igo ramantuod nakahipos og 4 puntos apan aduna kini 8 ka assist ug 4 ka rebounds. Sa kapildihan, ang Bahrain kang gipangaluhan ni Bagher Ali nga may 13 puntos ug 9 ka rebounds makigsangka na lang alang sa ikalimang pwesto. Jun Miguelien, NewsBits. Ug alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Carla Carnice. Ginganlan sa Hollywood actor nga si Kris Pang, si Kris Aquino nga mao'y tinuod nga Crazy Rich Asian. Si Kris Pang, nakauban ni Kris sa salidang Crazy Rich Asian nga midala sa papel nga si Colin Co. Matod sa aktor nga nahinabit sa usa ka magazine nga una nang nahimuot ang aktor sa init nga suporta nga gihatag sa mga Pilipino fans nga tukang Kris. Si Kris nalakip sa Crazy Rich Asians nga midala sa papel ni Princess Intan. Tungod kay wala pa kini makaila kang Kris, nahibulong si Pang sa dihang nagdala kini og 18 ka mga assistant sa set. Nagtuo ang aktor nga lakip sa sets ang kauban ni ini. Apan nakurat kini sa dang nasayran nga personal assistant ni Kris ang mga kauban ni ini. Matod sa aktor nga tungod sa kasikat ni Kris sa Pilipinas nga sakop sa Asia, iyang ginganlan si Kris nga mao tinuod nga Crazy Rich Asian. Nahimong center of attraction usab ang gisuot ni Kris nga classic modern yellow Filipiniana nga hinimo sa designer nga si Michael Leiva. Ato sa world premiere sa Crazy Rich Asians sa TCL Chinese Theater kagahapon. Nakip na niini ang mahalon nga kwintas nga iyang gisulob nga gipalibutan og diamante. Ang Crazy Rich Asians ipagawa sa sinehan nationwide karong Agosto 22. Carla Carnisi, NewsBits. Ug mao kato ang naglangkob sa mga nagunang balita. For more updates, visit our website at www.sunstar.com.ph. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts on Twitter and Facebook. Ako si Nico Tubo ug kini ang NewsBits.